Pahimangno sa mga motorista laing hugna sa usbal sa presyo sa mga produktong petrolyo. Ipatuman sugod og mga tawa. Big time ang may tabong increase sa kapindos pesos ang kada litro sa krudo. Ano yung report? Sa miaging simana, gipatungan og 1.35 pesos matag litro ang gasolina. 85 sentimos matag litro sa krudo og tagpiso ang litro sa kerosene. Apan sugod og mga dawa ang 44 pesos ug 5 centavos nga litro sa krudo sugod ugma patungan kini og 2 pesos and 30 centavos ngadto sa 2 pesos og 50 centavos. Samtang patungan usab og piso ug 80 centavos ang litro sa gasolina ug 1.70 ang matag litro sa kerosene. Increasing, but we hope that after this week or within the week na ay positive nga development regarding the supply sa world market. Apan adunay giandam nga executive order ang DOE Central Office aron inanay nga mapiktuhan ang mga konsumidor sa pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Primary concern is not the price, it's the supply. Because most of our product came from the Middle East, so mapiktuhan gyud ang atong supply. Samtang usa ka magpapatigayon mingon nga madugangan na ang iyang budget nga tag sa kalibo ka pesos nga gahin sa gasolina nga alang unta sa upat ka adlaw. Samtang makuhaan og 200 ngadto sa 300 pesos ang kita sa usa ka PUJ driver tungod kay madugang naman kini sa gastuhan sa krudo matag adlaw. Of course, medyo tightening of the belt na. 1-2-1-3 na. Buhag mga 200 na res. 1 am ni klaro atong gobyerno ko. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.